May gabi mga igsuon, diri sa Ebanghelyo karong adlaw, ang atong Ginoo mibisita sa balay sa iyang close friends, ang managsuon nga Marta, Maria ug Lazaro. Didto sa sulod, si Marta na busy sa trabahoon, mga pagkaon nga giandam. Pero si Maria naa sa tiilan ni Jesus na minaw sa iyang pulong. Mireklamo si Marta, nganong wala man na mitabang akong igsuon nga daghan mang trabaho dire. Mitubag si Jesus, Marta, mas nakapili gani hinuon si Maria sa mas maayo. Karon ato ng klaruhon kay basin ma-misinterpret na nato. Abi ba kay miingon si Jesus, Mary has chosen the better part. Pasabot ba nga magsige na lang tag-ampo, wala na tay trabaho? Of course not. Buot lang ipahinumdom ni Lord ni Marta ug nato. Keep everything in balance. Again, keep everything in balance. Prayer and work, balance. Family and work, balance. Ni ay pag-ampo nga akong i-share ninyo karon. Lord, help me strike a balance between the things that money must buy and the things that money can't buy. Nindot no? Dili kalimod nga naagyoy mga butang nga we must buy, money must buy, sama sa pagkaon. Munang manarbaho ta. Okay? Pero sa pikas bahin, mangutana ko ninyo, kamo nga nagtan-aw sa video karon, kinsar ka nato ang kada adlaw mugahin og moment of silence diha sa pag-ampo sa atong kabisi. Abi ninyo ang uban muadto gyud sa ilang simbahan ug didto sa Adoration Chapel atubangan sa Blessed Sacrament maghilom. Kanang walay istorya kundi maoy naminaw kang Kristo. Okay? Mga igsuon, hinumduman nato. Dili biya ta makahimo og bisan unsa kun wala ang grasya sa Dios. Hinumdumi gyud na. Maunang gipahinumduman ta ni Lord karon. Ayaw kabalaka sa mga butang kay tabangan kanako nga mahuman ang imong trabaho. Kada adlaw tabangan man kanako. Nalang ko'y pangayoon, tagaipog ko sa imong time. Strike a balance, prayer and work. Or basin gani ang hadlok ani, member sa inyong pamilya moingon, sige ra kag trabaho, sige ra kag wala, tagaipod ni sa imong time. Family and work balance. One of the greatest gifts you can give is your time. Again, atong tapuson sa pag-ampo nga akong gi-share ninyo ganiha. Lord, help me strike a balance between the things that money must buy and the things that money can't buy. Amen. God bless.